Hello guys, natay buhaton guys ha. Kaning water sa akong baso, nasa akong gigunita na baso guys. I-try nato og sablig kang Alvin. Tuwa siya sa gawas nagwashing sa iyang motor. Tanawon nato unsay iyang reaction. Ay saba guys. Hoy! Sorry! Nabalik. Saan mo nang... Oh! Kami... Nga naman itong kadoy. Nabalik ka man. Awesome. Tama ka. Tara nung tara. Ako to nang i-test imong patience ba og masuko ba ka sa kuha. Di po. Kuwaso ko. Kung tingaw ko tama nabalik. Huwag kalit. Ligo-ligo pag panagsa. Ligo. Basing ang Ligo. Huwag ito na aking adlaw po. basing ang motor ay nailigo ba? May pamotor. Dugay pa mo magligo. Abi kung masuko ka. Hindi na ko magkayang sa pagkain. Sana all. Ikaw ang kasukan. Inga. Tinga. Inga, di ko makasukan. Apo dira dai sa bligan og kuan. Tubig. So maulit to guys, nagwashing na siya siyang motor guys kay hugaw na. Ang ako lang na paniguro na kuan. Nakaligo pud siya nang gisabligan. Nakaingon kog masuko di man di ay. Thank you for watching guys.